Hello mga mans. Ga-snow day mga mans. Upsi. Sorry. Ako pang gihipos akong gimarinate. Dulit kay danglog na. Danglog na ako. Ano ko dito ganyan. Hapat ka na slide? Wala ra. Ano ko na. Oh. Atong sakyanan dito kay napuno og snow. Ang gili. Wala na yung may noon limpyo. Ga-snow mga madi. Yay. Ang kutugnawa man ron, oy. Pagli-li na ko ba? Uy. Snowman, pero dili ra kay dako na gani. May ulan ganyan gabay. Pinahimang snow. Katong paglako na ko ganyan buntag, alas 5. Kuan man, nagtiligsik siya gamay. Wala ba ng snow pa? Naig gamay ba? Akong sa freezer. na frozen freezer. Dahil editor to, ugma ko init-init. Yeah. Wala mga mags. Ga-snow na Dili mo yun jud. kay danlog kay makuan po. Okay, kuan pa man eh. Tadi ugma danlog. Humok pa man eh. Danlog na. Snowflakes. Ano ba? Mura siya kuan. Kanang nagilak-gilak, no? Gilak-gilak siya. Dangog. Dangog dito. Di man ni siya dangog ka ni. Nigugmaan pa ni. Ambot lang kumukusog ba karong gabi eh. Lang Christmas tree, oh. Opo ba dito ko? Christmas tree ng ama. Di mo mamatay, no? Di mo na mamatay. Dili, wala ko kabantay nga nilayos na. Pero meron nag-grade. Tugnaw na kayo, grade na gapon. Mga pangkuan man yun na siya. Kasi tanang kahoy na, layos na Christmas. Pang Christmas man na siya. Di mo na malaya. Kahit yung kahoy yan eh. Lawa, oh. Magsuot ko sa kong nimunta. Kung nabag-hog snow, sige na mag-snow. Basta makita ko snow, basta makuha naghapon ko, ma-amaze naghapon ko, paps. Ako di orasan kung pila ka minutes. Ikan dito, kadong sa balay. 2 minutes. Dali na to. Danglog nito. Tae. Dili pa kay siya daghan dito sa Canada. Kuha na kayo. Ang snow dito. Pang-arang na po dito. Dito si Yonkers na. Kaysa musuwat sa ko sa kong name. Janice 2025 Janice 2025 Wala Sulat lang yun. New York USA Janice 2025 New York USA bahala na eh. Makuha na siya. Wala na ikaw muna. Wala to siya pa. Sige. Ikaw di ka magsuot sa mong name. I don't know. Popsicle. No. You have to savor each moment. Because every day is another day. Every day is always no. Every day is another day. So you have to
make the most out of it. Right? Yeah. Oh yeah. Yeah. Oh, yeah. Oh yeah. Dire,